ako pong tanong brotsok parte sa canon sa Bible, no? Matod pa sa mga tao o sa mga kuan mga nagtuon sa canon nga adunay upat ka criteria sa canonicity. Ang una is apostolic origin nga ang katog yung mga nakasulat gikan gyud sa panudlo sa mga apostoles o sa ilang mga tinunan. Ikaduha, universal acceptance nga ginagamit ang mga libro sa mga Christian communities bisan hangtod pa sa end sa 4th century. Ikatulo, magigamit liturgical use, gigamit sa mga pagsimba, no? Labi na sa pagsimba sa Domingo. O ang ikaupat, mao ang consistent message katong mga theological nga ideas kuno nga mga doktrina, no? Nagtugan the same doctrine, Brad Sok. Ang kwan gud ani Brad Sok, tungod kay mao ni ang gihimong springboard sa pangutana parte sa Bible kay wala kuno ani ang gitawag og historical accuracy nga gitawag og historical accuracy nga criterion sa ato pa kay tungod kuno kay ang mga kasulatan sa unang panahon pwede kuno nga punan og laing mga istorya mga tumo-tumo nga istorya basta lang kuno nga mapasupot ang pagtulunan. Ang example kuno mismo si Jesus Christ nga may istorya sa istorya ni Lazarus o sa dato, prodigal son, wala magyud kuno tumang hitabo. Sumora nga ang mga Bibliya, ang Bibliya kuno mga libro sa Bibliya, daghang mga tinumo-tumo nga sugilanon basta lang ma-support ang pagtulunan. Ang pangutana ni Brad Sok tinuod baka ani nga gi-suffer nato sa Bible ang historical accuracy. Labi na sa mga istorya ko nga wala mang hitabo nga gipasupot gipauban sa mga pagtulunan. Unya ikaduhang pangutana Brad Sok parte gihapon ani nga duna bay mga prueba nga gawas sa Biblia Brad Sok nga nagistorya og mga pagtulunan sad nga dili Biblianhon Brad Sok ha nga duna pay dunay gi sagol ng mga tinumutumo nga istorya sa karaang panahon, mga parahon sa 1st century, 2nd century, 3rd century, Brad Sok. Aron pag-ingon, pag-batuod nga tinuod ng ilang giingon nga tinumutumo nga istorya nga isagol sa pagtulunan. Maroto, Brad Sok, o daghang salamat. Salamat kay Brad Chris, imong mayong research about the criteria of canon, the authenticity of the scriptures. It is apostolic. How about the patriarchal bread og mga prophetical meaning the prophets' writings? Okay, apostolic meaning it can only be attributed to the apostles. Yeah, universal acceptance. Daghan na dawat yana. Yeah, kasagaran sa mga pagsimbag yapi liturgical use. Yeah, consistent message. Wa magka sukwahay mga mensahe. Okay. And a disorder of contradictory messages that cannot be attributed that caused by God. Wala nga, yes, muna siya na Red Cross ang ino na to, the common criteria. Pero finally, ang muhatag yung hukum kung kanang libruha ang ibi i-sakop, i-appeals Biblia. It is not really that one or the ones as criteria of looking into that the very books are really accepted as to be qualified and acknowledged to be included in the canon of the writing of the numbers of the books of the Bible. Pero ang simbahan yun, kaya ang simbahan di man masayop. Wala yung masan Agustin nga kung kining mga basahuna ng lanyog Biblia, kung wala pa ni i-declare sa simbahan ng Katoliko nga kini linamdagan, di kumudawat niya ni. Kaya doon na ba yung mga libro diha? Book of Chronicles, mga istorya diha sa mga gera o banpa, di kay kita o mga divine o just nun nga passage regarding the wars and number of chapters dedicated to the names of the warriors and patriarchs, etc. Pero saan, declarar mo si man. O si man itong itahon. Wala sa San Mateo 18-18, ngayon nga, itagan ko kamukahong. Kaon sa man yung aprobahan ako. Hindi, ang wa niyo aprobahan, hindi sa nako aprobahan ako. Matod pa si Diyos, matod pa ni Kristo. Muna nga, yes,
doon ay gingan lang na ito, literary nature of the book. Kay literary man, doon ay mga hulad pamulong, doon ay mga pasumbingay, natural, pasumbingay gina. Di gina tinuhod. It's only a brief story or brief incidents that is appropriated to the discussion katong nagwali, nagtudlo, para muhaom ang mensahe nga sayon mo dangat sa behikulo sa literary like parables nga masabdan na yun sa mga tao. That is the lessons which we can say that it was only somewhat invented story by Christ like the prodigal son, but it was not invented really, which can be attributed as lie. Okay, na may attributed in the story or in the sermons nga ang tuyo maunang ipaghatag leksyon dili kay papamakak. So that is belonging to the literary nature of the Bible. Naida kanya mga book of Proverbs, book of Psalms, naida mga historical sad, nasa yung mga book of Wisdom, o nasa yung mga book of Parables. Nga, kanang chapter 13 of St. Matthew, almost all parables stated by Christ in order to relay what is the message understandable through the vehicle of stories or parables. Muna, appeal as literary, Brad Chris, pero it does not mean nga gisagol na aron paglubag sa kamaturan or pagtunol sa mga tao kabakakan. Muna nga itong ikapambit si mong mayo nga pagkutana. Balik tani Brad Jim Labunita.